kapoy yan, trabaho, si Tuhan yung kamuha eh. Kapoy, kang trabaho eh. Sige lang, antos lang ko eh, sa akong problema. Ay, pawas ako eh. Tabang, pamahitsip siguro, asar ito. Pawas ako doon eh. Ewa ko lang sa, kapoy na kayo kong lawas. Ay. Ay, kinabuhi ng usa. Mao mo ipag pagtuog man. Hoy, baon. Chip, sorry chip. Hindi mo siya. Ano mo lang itrabon? Oh, saan suko chip? Ay, kapag uhaw ko eh. Pagduha ko ng isugo. Palitig ko ko to be. Oh, wifi ba chip? Porta chip. Sa litro ah. Sa litro? Oh. Sige, sige chip. Okay, dugay ah. Wifi lima chip. Uhawa na ba? Wifi lima chip. Sisi. Oh. Sagbot atok ni Chef. Ay, wala man nahilip yung hiniyang. Samta na sa trabaho, siguro na standby niya. Ilang, Unsam na si Undroy nga. Di, tuwa na ko, Bek. Unsam na siya. Kita dito pa ho. Unsam ka. Uy. Ha? Ano man siya? Unsam na siya. Slide ko. Ring. Oh, nya. Nabuwak ang isugong chipton nyo. Ay, Saan na ko. ang gansam ka nga. Isura ba kayo tuloy ba? Saan ang tangog? Hindahan eh. Da. Saan na ko noon? Ito, iso kayo. Ay, di ko piyansa ka nung nabuak mo tao na nga. Saan eh, isog na kayo siya? Mo na chip na mo. Ito yung piyansa mo ka nga, isok ito. So, ang problema ko, saan na ko nabuwak man? Na, may tanay butilya nga lain, kaya ito na ilisan. Siya, butilya nga. Naam ni Sod, na yapo lang. Watag lang butilya. Wala gihapo, ay Sod. Malata kayo, no? Lata kayo na, nabuwak mo eh, sa umi na po. Ikaw rin bahala anak kay kana. Problema. Sigurado yun. Ito, bago mo baka nadawat ito. Oh, lagi sa umi, primero para baring ko kung sugo niya nga kanang layo ba? Tukol juga na. Ikaw rin bahala anak kay ako mga ito. Isuko mo sa kanya. Kapang yan ko. Ah, ikaw rin bahala. Ikaw. Iskartiyan ito. Umi na ako. Limaha ko ano yun, buak mo yun ko. Magawa nito sa ano tipong niyo eh. Sa na ako. Uy. Ano na ba yung laing tinday? Tumuro na ba niyo? Sa lahat na mo. Sa na ako. Patay na kong tipong niyo. Ano yun? Tay, sa Mawang ko ano yun. Ilawan man taan. Sugar ba itong kuha mo? Gutahon ko na yun. Sa isilo sa kuha mo. Chipton nyo. Kumahin mo. Saan? Saan? Di man ko anero ba? Saan nga ako eh? Tayo na. Ito nga. Buti lang yung walay sword. Di mahali eh. Saan nga ako eh? Tayo ko anero. Saan nga ako eh? Uy! Oh. Ganda ka gisugo ni Chip. Nak, buak Unsa suko man? chipton nyo. Slide lagi ko. Tango kaso eh. Patay ka ron. Ang saan na ron? May problema na ko ron. Saan na ko ron? Barog kay para nabuak kita. Patay ka ron. Sugar ba itong chipton nyo? Okay, bawa man di ka. Bago pa ka nakasutrabaho. Nakasana ka. Sa dango kaya tunahan si Boy. Oh, ni... Uyo. Saan man na ron? Patay ka ron. Saan naman na? Tabangin lang ko, Bi. Na, di ko pasalig na eh. Apil puntas kahig ka na nun. Diskarte, dito ako di ko pa pasalig ka ng... Ikaw, karaan naman kaya. Karaan lagi niya mapil ko na. Di ko mo ko na. Makita ko. Bagga na Sa- kayo singot. sa nar- Nakaplok na kung mayo. Ato ari to, ing nga nabuak na nga patay. Anak na mabuak, mausab ginagbuak na nasnaong nimo nang gimong gida. Wala dili baligyan dito ni. Wala mo, sana, malas na ni. Wa sa kwarta niya para Wala na, pakibayad na pala. Dahil, sukli ari. Yung nakaigo. O ni problema di. Pangitay nagpagi ako di ko pasalig na. Ano, sukli kwarta sa itapal. Patay ka kana nabuak na. Sa mo na kabuak na ipuspos na si mong naong ni.
Wato na lang sa isilo to, sa mo. Oh, na, sige. Una, Pwede, tabangin lang ko. mulakaw ko, gisugo ko, gipalit ko, gipikasin, kaya akong masaha iyang kuan yung kuan, buko-buko. Bahala ka diya, kalaki diya. Sugar. Muna diskarte Pag o pa ko diri patay. Palpak ng trabaho na gano'n. Saon na. Di malo kayo nila. Huwag mo kwarta tapal. Saon. Laban na kong uunay. Nga-apply tag-trabaho kay pagkakwarta ta. Bunal ka na akong uno. Ay, risod. Patay po kong tipton nyo, ari. Kanya pati may suga to, kuar baglawas. Bahala rin. Ay, tato tubok to na, yung asa kong hadlog, bahala. Bango na eh. Kaya po naabot yung... Hindi. Hindi naram ito gisugo eh. Stila ng tuhanan eh. Tuwag lang ko. Chip! Oh, nung karoon naman ka. Sorry, Chip. Sorry. Ano naman? Nung gisuko na ko, Chip. Bukwag na slide ko dito, Chip. Spiyan mo eh. Sa may minom na ko na nun. Sorry na ko, ano, Chip. Saon na ko yun. Slide mo, nung dangog mo ka ito ang unahan doon, Chip. Miro pa ganini mo. Wala. Palpak na ka. Sus, lamianin mo eh. Pa mapriso patay tao. Patay di karon. Kung kumahin mo saon na siya, dangog. Saan naman tao mo sa gugoon? Ay, na-membro mo kanila. Puro palpak yun. Sinsang, Chip. Saon. Sinsa. Dito dangogan to, Chip. Saon nila ko. Ilabay na ba siyo to? Ilabay na layo. Ilabay. Stila na eh. Sulay na punan mong tao. Puro palpak ni. Nga, mana? Chip. Labay na ko, Chip. Kagod, kadanghag yun mo. Kagamay na ganang butang na sugo. Dangha palpak na yun. Aray, likod. Samang kay, pag matkon mo, kay dagko kay magswildo na ko. Sorry kayo, Chip. Kay Sao. Dangog na kayo. Primero sildo kanino, primero was, 700 ang adlaw ni mo. Ngita. Pasensya lang kayo, Chip. Oh, sige, ano yan? Hindi ko mainom. Naman ko'y sobrang operador. Totoo yan, ha? Manipanis ni mo, ha? Oh, nganghaman ka. Ano kung inom, Chip? Basta mo, nakukuha ni mo. Palpak mo gagod. O magka mainom ko, Chip. Hay may ikala inom na, Chip. Ay, sige mo amaw niya. Taktakon ka sa trabaho ron. Hindi ba kaya na, Chip? Uy, Kaya na, ni mo kinakasama ka. hindi lagi na ba kaya, Chip? Kaya lagi na. Ibalik na ko, ha? Wala na na. Ida. Trabaho. Ay. Sao? Butahon ko na ni. Sugan niya kung amo. Ay, hindi ko kaya.